Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Mga pagariam yang mga muslim akipagadatan datu anta akabai. Upama ko di tanu dimbebanu genagian ko to kasuatanu kumapi apa parangayan aya kituladu kau yaguya getanu nama piatanu kusalakaw di salakaw ayamala na mataroto pa kamo muslim isir katanu nagu masuat tanu sukad nan tanu rabbul alamin giga iya mapia paparangayan udi na mapia ulawla na gina ni mala init talingumah unabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam kagi sunabi na sigus kanian saan matarotop an makomplito agi ko to mapi aparangay nakagi mga muslim tanu na kailangan tanu sukam bilang ataw sa pati man hadith mialo yung nabitan wa Muhammad miyatimun naging ko to akam bilang ataw. So mga ulama na tigidan nagyang kaya patah hadith man hafizaha wa haqqaqaha sa tawa siya niya na nagu ipagintaw niyan tanto niyan uto sa ginawa niyan maana so katatago yan sa dunia na tindigi niyan gelebekan niyan na mati mo yan at tigo mga ulama sa ginawa niyan agyang kutuwa mapi akam bilang ataw udi na mabalus kanya na tawa bilang ataw. Saya paganay ron na tigunabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyaqul khairan aw liyasmut. Tigunabitan wa Muhammad sa tao apaparatian yan su Allah agus sualungan amori titu mapaparatiya na ayat teruan yan na sumapiyah falyakul khairan udi makaptero sa mapia nararanak ati gunabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam na upama ko ipagintaw tanwanan asuki pepantag tanu ko salakaw di salakaw na baamay ka aya mga bityara na mga pipiya na teru ka teru ang kaagiyang ko tuwa mapia na upama kugian ko to bitiara istorya na marata agian ko to kitumpok kaon kisambung kaon na tomo bakaden raranak dikaptero katawan tanu umani tero naka sagiang kaya katatago ka sa dunia na adna mga malaikat suratun nasulang-ulanguan o marata ikaturo na kumaw manyad na ng salungan amori. Ay kaduo na pituro na bitan wa Muhammad amin husni islamil mar'i tarkuhu ma la ya'ni padasakap kebaloy o tao atitua muslim kauto kap kebaloy o tao atitua muslim ana kagida makasaginawang ka atitu ka muslim na ibigag kaagyang ko to langulangwan ada abanian pakaid da abang kaun kekuaguna ibigag kau to so mga galebak ada abang kaun mapengguna na imbegag kau to diga penggelebekan isu para ka sa ginawang ka agyang ko to mga katero mga galebak ada abanian na pakaid namiya kada kalasagi ang kaya masa tanu iman to aron tanuro no matatembeng ronon sukala ano oras tanu ada abanian rakatanu kibagaya guna bagana kan sakano sa sampol nagyang kaya paman na kapiki pepawala kan discuss sada abanian ipantag nayamala mga pagarian nagyang kaya miyaka agaw kinuha niyan sa oras tanu ko salakaw di salakaw oras tanu ko mga pamilya tanu oras tanu ko mga ginawa tanu si ko mga watatano agyang kaya kausar sa cellphone
na mga pagariya udi bumapi agyang ko to kapagusaran ka ko agama natumo abang kadin tagui diyang kaisa oras agyang kanan na kapagusaran ka sa agyang kanan cellphone ka. Ikatalo apitero nabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam udina sakata wa mama amya ka umasi ko nabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam apitero ina ausini ya Rasulullah wasiat yakong ka namada kalas wasiat we nagyang ko to mama na aya ini begero no nabitan wa Muhammad wasiat na tiga na la taghdab na ubaga keraragiti ubaga di perangit ubaga di geni api anto na kebalak ka udi na kesua ka na ubaga di perangit nagyang ko to mama nakabaya iyan na umananong panu nabitan wa Muhammad nagyang ko to wasiat yanun sadinya ni kesukasuin sa miya katelo at na ya Rasulullah ausini wasiat yaku kana di mambudi peparumanan unabiya sembagyan natin na ubaga di perangit ubaga di geni yang kaya kan geni mga pagarian na titud na ya kumala adi yung misen di tagyang koto ataw igira apaman na adi na mini taling umarakatan wa problema awid akal api anto nasal keneg ka na ubang ka perangit daan pamimikirang kadaan sa mapya ubang ka pangunot yagyang ko tuwararangit ay lagi diyan upama nagyang kaya hadith na ini ta'ali ko ng mga ulama agyang ko tuwa tigiran amya kadagdagal ang mga tao aya beta diyan iman to nakasindi punang busagyang ko tuwa daniyan na karna kurarangit yan lagi diyan upama na sumanga tao sa kalabusuan miya kadagdagal amya kalabusua aya din ni sendit na tiga na uba kang bumiyar na ginawakan, uba kang bumiyar ang surarang itakan, sa paman na da ka na mapatay si fulan, da ka na tumanggulaw lakaiman to na di niya ni misin dito. Miya kadagadagal at tigo mga ulama, ataw amin itulak yan, so tunga na iniyan, na punang busagyan ko to daniyan, kagagana, kurarang itiyan, na miya kaprangit, na iman to na di makasendita, tigyan na sumanga tunga na yakan, inwakan sira ni man to di mi pagpeda, lagi na mga ibarat, ay lagi dia na mambu nagyang ko to madakal adato anta akaba ya di makasendi takagi sabab sagyang ko to kakaromairan namya talak ya nagyang ko to kebubayan ya na karomanian anta aka mambu kasiba ina ayam ya talak op kebubayan ya na karomanian sabab sagyang ko to adiran din na pamimikiran nagyang ko to rarangit na yaran piang unutan nalagi din ang mga sampulian kurang mga pagari agyang kuto ding kadaan pemimikiran nagyang kuto galabak amin yung maraka na anta kami ni sugat terka na aya ini alang kau nagyang kuto kaprangit langwan tama ng mga pagariya na pemimikiran din nagyang kuto ataw kagyang kaya kaprangit na aya din kalaan araradiyan si ikutaw nagyang kuto adi makang galabak sa di mapi adi niyan di misendit mga pagariya aya ikapat hadis nagyang ko to akaturo nabitan wa Muhammad la yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsi da diket taroto patigu nabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam nagyang ko to paratiya utaw ay mana na diga ko kompletuan sa paratiya taman sa dinyan ikabubaya ko pagari niya nagyang ko to lagi o ikabubaya yan sa ginawa niyan nagina ng mga pagariya. Ayat titu ang mu'min na kanaba adin amarata antap yan sa giyang kuto pagarinian. Usaintan wag yan kana ng mga hadith. Tigunabitan wa Muhammad agiyang kuto paganay nadabtul lisan. Giginang ka agiyang kuto adila ka. Kailangan na adin na limitad wag yan kuto katero. Para di ka makapamaganta, di ka makapsisinta, di ka makapsuruyan, di ka makapmaritis. Na upama ko kuantan wagyang kana na hadith na ini sapartano sa ginawatan wagyang ko to mga rarata agalabak anta aka marata aka tero ikatalo na tar ay kadua na tigu nabi atar tigu yang ko to hadith na tigu mga ulama atarqul fudul yuto sukibuga kan sa gyang ko to kapiki and discuss kapikin dibati sa da abaniya na pakaid da araradian amapya si iku ginawangka kagi paman na badin pekala agi ko to awi da akala nagina na sugu ananan unabitan wa Muhammad aigira manuto sumi pupantag ka na dabu abang kaon
mapangguna na tumu adika nudo na pagdiskas sa mala. Yang ko to ay katalo na dabtun nafs ay mana na ngignan tanwa mga ginawa tanong sa giyan ko to ararangit kailangan na kanabatan o di makaprangit. Yang ko to ay kapata hadith na salamatul qalb paman na linang agiang ko to puso agiang ko to tao ay maana nagida ini kabubaya ka ko pagaring ka agiang ko to lagi umapi ako ginawang ka na kagana ka nakaskaniya na makatipo di nga skaniya tipun di nga skaniya na siigin ay maana na ay nakapadalam nagiang ko to titu para tiya ap kabubaya na agiang ko to pagaring ka di nga skaniya ikiguwad sagyang kutwa paman na mga say di patot ubang kakagudin sagyang kutwa pagaling ka Muslim. Panganin tanong si ko Allah subhanahu wa ta'ala kaya sabutan nagyang kaya paman na mapiawasiat ami alu nabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam ay nakabayatan na mabalitan wa mga tao mga bilang ataw na panganin tanong si ko Allah mi pagintaw tanwanan nagukatano dan tanong tawfikan tanong Allah subhanahu wa ta'ala nagupalayan bubaloy ang mga tao, ang mga bilang tao. Wassalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.